Ang pagtamod sa matag habig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Samtang sa laing bahin dito sa kauluhan, DOTR ni tangtang na o ni dismiss na sa 5 ka traffic enforcers nga sakop sa Land Transportation Office kon LTO nga nag-viral sa Panglao, Bohol. Straight to the point. So daghan mga sukintig paminaw na lipay ni ini kay kato nakabantay mo pagka-viral sa kanang naang video niya ato ang naisgutan din puro gyud ang tanan nga mga reaksyon sa mga tao. Mga tanang reaksyon sa mga tao galagot mga sukintig paminaw ni adto nga mao nga LTO kato mga mao nga LTO ka mga personnel galagot sila tungod sa gibuhat kanang pagpanakop normal man na kaila man ang mandato ila ng trabahong pagpanakop pero kanang pagpanakop nga dunay dugang mga sukintig paminaw kanang naang murag pasikat or kanang naang giibuhan nga patigbabaw ang imuha mga sukintig paminaw emosyon ang imuhang kalagot nungkang sa imuha nga pagtamod o pagserbisyo des katawhan o nanay dili maayo sunan kaato nga so ang karon ang DOTR karon ang LTO ni announce mga sukindig paminaw nga ilahan ang gitangtang human nila gisuspenso human nila gidismiss kanang naang gisuspenso gidismiss na kining ni ang 5 ka mga enforcer katon dito sa Panglao, Bohol usab mga sukindig paminaw sumatod pa ni DOTR Secretary Dison mga sukindig paminaw nga kaning ni gipaymangnuan sila ni Presidente Marcos nga dili makatugot ang presidente nga adunay abusuhon nga katungod sa mga iyano nga Pilipino. Straight to the point. So mao na nga at least mga sukintig paminaw mahatagag hustisya in taon katuntuan nga si tatay sumala pa sa DOTR nga bisan pa man og hubog si tatay bisan pa man og kolorom ibutang talang kolorom ang motor ni tatay pero dili rason nga ilahang ingon atuon to nga ilahang pahigdaon sa motor og dunggabon nga mura og baboy kanang hanaan og dunggab kanang bitang gihanaan man tog dunggab sunan ka naghanaag dunggab uni mangutana lang nimo og sir nganong kana ramang mga pobre nyo dakpon kana na pagpagawa sa iyahang katungod pangutana kapag pagawa sa iyahang katungod mga sukindig paminaw doon natin kagawa sa pangutana kung related sa trabaho o niya pananglitan og maura na ikasuko sumuna nga mangutana bitaw taon sa may laing bugat yung hinungdan gawas ato di man makatubag mga sukindig paminaw. So at least kanang naang kini mahimo ning panag-ingnan sa uban nga mga public servants dili lang sa LTO lakip na usab ang ubang ahensya sa gobyerno nga naay uban mga sukintig paminaw nga garbo kaayo murag sila'y hawod murag sila mo igipili is mga tao. So at least kuha na kanang naang uban kay pagka suspenso ato ningon ang mga tao nganong ang operasyon ra man gisuspenso nganong ang mga tao man giapil og suspenso di naabot dito mga sukindig paminaw sa kauluhan naabot dito sa DOTR naabot dito sa LTO ang di mo to nga suspenso dayon pag suspenso na 5 katong 5 ningon dayon ang mga tao nganong gisuspenso ra man wa man tangtanga wa gyud way giunuhan way giunuhan sumuna nga kining ni na aksyonan mga sukindig paminaw mo na nga kinahanglan siguruhon nila bisan pa og dili at least ang kanang DOTR palitan DOTR LTO dito sa kauluhan manginlabot gyud nini nga mga ahensya nila kay kuan man dili lang kay tungod kay matod man to gitangtang ni mga tawhana dili kay tungod kay katong tawhana nga ila ang katong motorista tungod kay igsuon sa kanhi vice mayor dili kay tungod igsuon mga sukindig paminaw mo nang ilang gitangtang to bisan matod pa sa yano nga mga tawo nga ilang ingon anaon angay gyud nga dili tagaag luna nga manirbisyo itong klase sa mga sakop sa LTO. Straight to the point. Kaning ni ang kabahin mga sukindig paminaw karon update sa LTO og ingon man usab mga sukindig paminaw sa kanang naang sa DOTR. So kaning 5 sa may mga ngalan aning mga 5 wa man ni gihatag ning mga ngalana. Nihatag ba og ngalan ang DOTR kasamangkin? Way ngalan. Mas maayo ni makahibalutas mga pangan ani pero noon og maka kanini pero kanina dismiss naman
Gitangtang na ni sila mga sukindig paminaw, pero mauna nga basig makita ninyo na diha sa karbon og mamalit og utan, ha? Kamu nalay pangutana makasama o kinsa ilang nga nalanggay. Wa man muhatag og pangan ang LTO Central Office og ingon man usab ang DOTR atol sa pag kanang atubang sa mga tigbalita kagahapon. Ha? So kaning ni labas pa kay panumduman oy. Ano tan-awa ra gunis tatay in town? So gitangtang na ning 5 ka mga tao kaning personnel sa LTO. So mao na nga kuan in town kaayo na kanang naa nga medyo maluoy biya puta kay makulban po kaldero ba. Pareho biya ta nga karon panahon na mga sukindig paminaw siklahon kay pangitaong kwarta. Lisod kay pangitaon ng kwarta. Lisod kay pangitaon ng kwarta unya kanang naa nga samtang nagkaedad ang tao, nagkadaghan ang maintenance, nagkadaghan ang galastuhan. Sa to pa importante gid nga naa kay trabaho. Pero saon ta man natangtang man ni luoy punta no? Kamo luoy mo. Ato lang giblurred ni mga naong ani kay wa man ni pod taga-itag ngalan pero kaning ni ana na mga naong ay nagkalo man ni sila. So karon ang gi-intrigo na ni ato aning kuanon si Director Galario ani kasamangkin kay siya sukad sa nitingog sa tuang kaninyang programa mga sukindig paminaw ningon silang investigasyon so Lunes murag moto gahapon nga investigasyon tingali kasamangkin na motong investigasyon gahapon ang resulta. So sige lang kay dunay mga nangutana nato nganong wa man mo balik og tingog ang direktor sa LTO. So kana dili ta makakuan pero ako nga dili nato unhan ang ato ang direktor pero basin mga sukindig paminaw og giingnan sa Central Office nga ayaw og kuan diha kanang ayaw na lang diha og kanang naang tingog or ayaw na lang himo diha og unsay mga action nga imong himuon kay kami nay bahala diri Central Office. Straight to the point. So mo nga at least dili na mahinungdanon kung wala mo tingog kanang naa nga walay pagsuspenso ang regional director sa LTO 7 kang Central Office ba. Wata kay balo og kaning ningon na Central Office kami na lang ani mo'y bahala. Kami na'y bahala ani kanang ikaw diha kuan lang tubag kas media tubag lang pero kanang sa mga nay mga pangutana unsa man ni suspenso ba ni dili ayaw kami na'y bahala ana. So didto ang kauluhan ang DOTR mga sukindig paminaw ug ang LTO maoy ni kuan aning kasuha karon. So sila mo ini suspenso. Sila mo ini suspenso nini nga mao nga mga LTO pero mo na nga to tanawa ra ni nga kuan no. Kay uban ang utana mga ano mga LTO dinhi. Ato ang mabasol na to ang LTO director kung ugaling wala gihimo dito sa kauluhan. Wa man ta kay balo kung kaning ni ang director sa LTO mga sukindig paminaw maoy ni pasaan ni ditong investigasyon sa Central Office para sa makaingon si ang Central Office kamo nay bahala ana. Kay pananglitan og magdesisyon mga sukindig paminaw ang kanang ang direktor na may makakuan ani makadesisyon man siya kay direktor man pero doon na may labaw mga sukindig paminaw kaniya. So insakto ba ang himo sa DOTR ug LTO Central Office sa pag kanang naa nga pag action nga sila mo ni action ani tubag naa. Kay wata kay balo kasamangkin ba nga panalitan dili magka-synchronize sinon lang desisyon. Dire sa LTO Central Office kanang naa nga Central Visayas. So at least itangtang na dagan nga lipay in town. Pero ang uban sa daluoy sad ina bang maluoy ka ba kay kanang tao tagod makapasaylo manggod tan tao ra. Pero kanang ina lang gibuhat mga sukintig paminaw murag wa gid sila kapasaylo ha. So kaning ni anak kasabot man unta nis balaod kay kani sila mga kanhi police man ni. Nakakuan man. So at least kitangtang maluoy kanta maluoy ba taon ka sa mangki? Isa man gud ni maluoy na matangtang ka sa imong trabaho. Matangtang ka sa imong trabaho tungod kay doon na kay mga grounds nga angay ka nga tangtangon, no? Pero sila kana maluoy mo nagwa gyud sila ka kani mga ex-pulis ka dili man tanan nga mga pulis nga mga init og ulo mga sukindig paminaw. Pero kanang kuan in town hoy kanang naa nga at least kanino kanina wag ginakabadlong sa nila tanawan ni sa video ay sila mga dagkon tao pero wag ginakabadlong nila pre ayaw lang nagkuan na pre lang naginuta pre pre ayaw ana pre kay kanang naa nga makuan ta na pre delikado ta na pre og ireklamo ta pre ha. Awagin
nagkakuan nga pre, ayaw na lang nagkuan na pre, ayaw na lang nag-alagda pre. Kung dunay kaso, kung dunay sa violation sa traffic, sa trapiko, pwede na lang kasuhan. Na pwede magka-file og kaso. Pero kani ingon ani nga hitabo mga sukin tigpaminaw nga kanang nang ilahang ani sakay naman tatos motor. Ani sakay nas motor kay murag mopadaga na unta to human niya gipagawas ang iya habang kanang naang nalagot baka siya unsa kay ihang nakuan sa pulis nga basi og inyo ngano mga pobre may gidako basi kanira mga motor og gipara. Nya mga sakyanan mga sukin tigpaminaw segwa gipara. Kay naarabay uban nga mamara mga motor ay parahon. Kani mga sakyanan mga sukintig paminaw di gyud parahon. Ambot ka noon say logic ana nila no? Aso kaning ni maluoy man unta ta kay sahi pagod. Sahi pagod tao ragod ta. Nya duna po ni sila'y pamilya mga sukintig paminaw nga gipakaon. Pinawad-ag og trabaho. Pero unsaon taman nga di mapud natouch pagpanerbisyo ingon ani. Amo bitaw to nga kanang nakaingon ta sa direktor ato alang panid-an ang regional director. Kay pananglitan og dili makasuspenso sa niya mga tao or dili makasuspenso sa mga tao. Unya mingon nga hulaton ang investigasyon niya samtang nagdagan ang investigasyon dili masuspenso pasabot ana nga iyang gikonsinti ang iya mga tao. Straight to the point. Pero at least ilaha mga sukintig paminaw nga gitugyan ngadto sa kauluhan. Ang kauluhan maoy ni imbestigar ni ini og maoy ni padala sa kamanduan. Okay rasad para nga mausa ka tingog ra. Luoy tos tatay nya kaning niya kana bang bisan og duna si sala og palitag nakainom ang galing okay. Kuan na ninyo kana nga pwede man yung kasuhan. Nya kana ingunaan na pagbaklid og inyuha nga dakpon. Dakpon ninyo dakpon pero nang pagkadakop nga hanaan nimo globa sus bisan og nga unsa man nagkamino sila sa mga pobre. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Matod pa nila nga kanang naang nakauyon sad sila nga gitangtang o niya daghan pa di kuno nga mga karon na may mga ngalan daghan nag-ingon nako nga daghan pa nga mga personnel sa LTO nga matod pa kaning uban mga sukintig paminaw mga hila sa kuno kaayo. So daghan mga sukintig paminaw pa nga mga dunay mga reklamo diha sa LTO apan na unsa man tinuod ba ni or dili pero dili po tingali mosulti ang mga tao kanang naa nga mga wa naka-experience o ganang dili maayo diha sa buhatan sa LTO di po tingali sila makasulti ana ug mangita kag pulsos mga tao doon nagay mga ikasulti nga dili maayo sa ahensya sa LTO ngano ka ha so maayo ba kaha na nga angayan nga sutaon gyud na so sakto na nga dunay mga retraining nila ipasabot nilang tarong unsa gid ilang trabaho kay basi gasalig na lang ning mga personnel sa LTO nga sila gi tag-iya na silang ahensya kay ngano wa man ni masumpo gyud na ba mga reklamo sa mga tao kani musulti ni mga tao kaning mga ato mga naminaw karos radio og magisgot kag LTO tanawa ka sa mangki unsa ilahan tubag basta magisgot kag LTO og silang may paggraduhon tamo kamo mga naminaw na turong tan-aw tong Facebook live o paggraduhon tamo og 1 to 10 papila may inyong ihatag sa LTO performance sila Central Visayas dili lang karon nga kanang naang regional director nga LTO sakip na kato mga nangagi nga regional directors sa LTO unya ngano man nga unsa man nasulbad baning problema or wa